Yan si kawatan dari guys. Yan si kawatan dari. Marabad sila nakaangin guys nga. Na plantirak po sila si Maritin. Bitaw. Tungod ng na mga awat ug manok. Sila alita dari sigan sila kawat. Dagan sila manok dari. Di pa pangawaton. Ano, gimana ni bingka teh? Ani, Mabot na ni kalis ni bingka. kanang gas, Doon. kanang gas Pila na ka po? gagama. 3, 6, tuwag usa. Awin sa ko na 3, 6, 9. Ang kanilang ipuli sa kailan ito kalitak ko. Ipuno. Cara ka to gatong. Napulo, pero 330 no. Oh. Okay. Anong nanimo? Hi guys. Good morning. Nabutang ko sunblock so lang naon ni giring. Hello guys. Nakanggam siya. Iliwog dagat. Naday si agaw dari pastora. Tuana naligo na sila im. Sa kay arang malaking inita. Sarok ta kay mo mamalingaw to dali magtan-aw ro sa atong sarok. Di mo nagtum ni atong naong. Diya guys, ikaw nang kaning bait og bingka kay nagman magligo mo. Uli man may Alicia. Tagnawang kaysa mo. Pagdadi ko kuan. Dadi ko bingkas dagat kay kan na. Ay bingka. Nakabuok. Tangaan. Naragis bingka na. Kasi nadapit. Hoy! Ngaon mo diha! Ala, tinawa lagi ang picture ta dana. Tinawa lagi day. Nay, ginuko. Kan sagbing kagaw. Hi guys, ang kagaw di ako. Dagin tan lagi mo, ano lagi? Hanang gikuan, hanang gihiwa na. Danaen. Kuan nag-ipat. Hi guys! Thank you Pastora sa kuan. Sa pagampo sa hangbaba. Tara guys amen. Guys, nagtukatib na ko ron guys. Kailangan na ko. Ano din ito? Tapos kuan la. Asa? Pinagsinggol. Maganda ko dito. Ligo. Dami silang sagdan sa swimming pool nila guys. Lamig dani magkuan eh. Picture oh. Init. Sobrang nagaling niya. Nagaligo kami. Kalo kainit. Adinit ka. Nakamanig dagat no? Bagbong. Hay drone. Ang video. Balik na ko sa YouTube guys. Sa kasimana ako YouTube. Maka-upload na ko guys. Kaya nakatabit ako. Mga ligo ta guys. Kaya may dagat sa Alicia. Nagbibing ka oh. Was no. Tagbibing ka. Bili na ba ito? Oh, Paon. Ganahan mo ko. Maligo ako. Maligo ka. Comfortable oh. Kauna. Nagsarap ko. Makinsaning sarap. May
sarap na tubig. Hindi mo na. Hindi, kang kulin eh. At kami pa nagpagpisa na ako kayo. Ito lang kita kayo. Makuha yung bilog. Ano naman? Ano naman din maligo? Bas din yun mo? Ikan dito sa truck. Balik na lang po. Tangtang na. Wala na. Patuloy sa una. Lahat man. Ito ka na nabalik mo din mo. Grabe ang bawal dito. Wato ta sa swimming pool. Hindi mo may bawal Hapak na. na ito eh. Hindi niya kiwa mo yung may swimming pool. Agaw, para minum. Dari pun jadi agaw. Ya. Ay, sige kami si agaw. Nagkangagap pa. Uy, naman yung swimming pool dari guys among likod. Mana yung bagong swimming pool na. Kami swimming pool. Yung swimming pool na lang tinawa. Oh. Ang lindot ko. Nice. Ano ka rin mo na yan? Sa kamera ba ito?
guys, among dagat ang turistang hilaw ko no. Tara na, ligo nagdagat. A few moments later. Sina na may nakasakay yung sir ba? Ihatod ko ni Galicia. Parihara gud ko no. Parang plitig ban. Parihara ko ng plitig ban. At siragot kaya. 200. Okay ra. 100. Ay. Yan, naka-aircon pa mi. Kalaro sino. Tawagin ko balik unya na. Sige bye. Favor ni Lord. Manay haste. Panay haze. Ah, di ba? Wala nang wata ng kotse. Sakay mo na patag kotse na kotse dai, di ba dai? Imong kuan. Yung desire. Imong desire gitagaan sa Ginoo. Kuyawan jud nimo ba? Basra ta mo. Di magdaan ta may kotse nya kay gimahalan man kus gasolina. Magbayad ka Oo, driver. mahal yung gasolina bitaw. Tinudan na, diesel gali ni. Mas mahal pas gasolina. Nya. Pero na di mong gisi na be. Kaya nakasakay ng kotse. Tayo ko na kung saan nila. Basta fame. Panig kanon ni Ginoo nimo dai no? Ha? Ang Ginoo na kanimo. Kuya po, buwing kog naapod ka nimo. Jay masag magtakay ko sa magkutsi. Jay ko ikaw maggasto. Sakay ka kutsi, ikaw magbayad sa Oh, uli di driver. po mo niya. Hindi. Di pa mo uli. Di pa. Hiner ba ko padagan? Okay ra? Ah, may nga maganahan. Ha? Yan na maganahan. Guys. Yan na din pistan guys. Malahat. Kapila na sa YouTube. Paghati, kampo na day. Kampo na. Agaw aga payahayang nakaligog dagat. Masay Jinky mo nakitaan. Masay Jinky. Pinky. Ah, Pinky. Jinky Pacquiao. Di ba pwede pa kung nahanang mo? Parsahin. Basintay! Parsahin natin. Hala, imong bat! Lara na. Aw, oo. Nalibat! Nalibat! Kakawang manong. Naam lagi mong lab! Amin manong ba? Nalablab! Yung sa maming manong. Sige na lang. Wow, punta ko. Amin! Natamis ka. Ay, ginoo ko. Abot ko sa panghapon. Gumara sa kay daw. Nagbagat ba na? Nagbagat ko. Naduro dito sa man ko. Guys. Magandang hapon. Tuga nagasami. Dami sa Alicia Bohol. Matami sa mga shop guys. Doon sa tong shop. Dugay na ko nakatulad to ba? Hapon naman ng food. Hanggang lami ilang kuan oh. Lami ilang puro. Oh, may silang puro. Nice. Sige, bawal na video. Puro ng garden. Unique. Nice ng garden ba?
Kala, nag-vlog na ba ko? Okay ra? Ika ni mo ikiha. Nice kaso guys. Grabe, sutlong kambal. Dili mo sa kadaris ang barangay day. Guys. Nice kayo ilang kuan. Puro. Nasiguro. Si anak ko sa shop. May kaduan ang gazug ko. Mamay ka. Nagya anak. Naghanay pagtinda. Pero na ako po si nahalit salita. Nagitaguan. Gakan siya. Guys. Nakisay taos bahay na katiduli ka. Kasi ganahan mo eh. Kisa na yung mga interior diha. Ang interior agad. Pwede na pala sa TikTok li. Ang ban. Balik sa TikTok. Ha? Tali mga product. Nandiya. Balik na ng TikTok. Kaya naman iskuan. Guys. Dari ganak na mong papatan ti isang mama ikaw. Hilak pa doon mama ikaw. Nga nagkilak man. Hilak lagi. Parang hilak mama ikaw. Gimingaw. Iwasa na ana. Diyan. Dato diyan ka na. Agad ka sa kay. Mapay pagabot sa kuan. Dato na lang nito. Sige mo naman si magilak. Bunso. Mama ikaw. Bunso to. Kaya to da. Le. Dari ana. Agto. Kaya Tubig ganito kay nalagi. big. Nawa ko kayo ako nagapanglimbyod. Lagi na mo. Beto mabasok ka ng kalat. Dinig darat mo. Kalat ba day ko nang ibang hilbak ka? Nasa ulit lang po, Analita. Hey guys, yun yung lurig ba ito? Ana kayong DIY at atimer nila. Paminaw sa atin. Dahil kanin dito ako sa wani hapon. Atimer nila. Kanon. Tangan nakati. Baka nagluto man sa Nagluto gulong. sa kano, sipon. Abi, amin tabi. Dara guys, tiyak bato. Timid. Indirata na ay tengok sa tanday maturata. Natugay lang ito patan. Sakto diyang gawin kaya di ko pwede manok, di ko pwede karne. Ato bang, sa kadyo picturean sa anak ko. Hindi pa nag-vlog ko pero hindi ko vlog. Parang hilak din ang anak katiin. Gawin man Uy, nasuring din nga, di mga naroon. Dara guys, 20 ra. 20 ra dalingaw ko kay. Ato dis balin siya aron na ni Mama ikaw. Atong Sakto kay nagpadamang pas Mario Abi utanon. ko sa siya nang hilin din apo mo nang Martina te. Uy, siya manang Evangeline. Ngayon. Hmm. Pero ko dila. Ang gawas po ko. Wala sa kay bawga ring bahay na ni ate ring bahay. Sa pagkabazi na yung ko ani. Watong guys ya. Na vlog. Mana, off na. I love you kay. Tan. Din saraman. Ha? patan. Hi. Kami dari. Nagpinatayluay Yan, naman. yan napataron si mga kasamot. Patan nagpinatayluay mi dato sa may imo ka dai ni sa nila konto patan. Hi guys. Bakasyon na gusto ko dari sa bakasyon naka daw ko dari sa Ninja, ready ko ninja ko ay. Nazi kawatan dari guys. Nazi kawatan dari marabot din nakangin guys nga na plantirak pusel si Maritino dito. Tungod nang nay mga wat ug manok. Sila alita dari sigan sila kawat dagan sila manok dari di pa pangawaton. Buwi naman sila guys. Ano nila mga manok. Lami man gud dari mamuhi nang ano, lami dari mamuhi kay kanang naan. Basta kay lami mamuhi. Kanang ako dari mamuhi kay kanang ani mo ba kanang probinsya kanang kuan sila pero lazi kawatan. Maglibog kagit sa ng mga wat. Sa una, Di ko ganas bay. wanay rason nga nung nga si Mario na kuan na plantirak po sildari siya kay isa naging manok kuan sa kamabuno na si kawat siya natikas ang nga kawatan sa kapig na po udzod kabuok siya katong time nagani sa manok nga dagko natinganang kay ni man sa nga uli sa nga re uli ko dali gagbalin siya natinganan ko kay pagawat pa na kay mga 15 naman kabok manok isa nang ibang patay pamutan ni sa gliog kay isa nang ipanguha dito sa silingan kay pangawat lagi siya gatag na to napo kabok ato din no giihaw ni Jai paras balin siya Awat yung galing daghan kana pa bang gamay ra kaadyo. Awat jud. Diya, lahi dari maot sa dari guys, lahi kawatan dari kay. Udun binulto. Drawing kawatan na. Atod karon din sa napa bisag oras mari dari sila na sa alita rin na kay. Kawatan gyapon sila.
Angay na, kurintihan. Hindi pa lang tayo makasaba. Ang wag ikawat ka nang naigi dangatan sa ubay ng mga puti. Duha gigisag gikulungan. Pero katong gipangbuyang katong injo ba? So, kasi kung anong tanong pangita, sa dos mga kwan? Itong kuan. Oo. Daras mga silingan. Dato- Namat na itong yelo-yelo rin tinuwa, no? Na may... Murag na na, ah. diha. Murag Na na. kan kuan na napweda ang piso, pating mauna. Kay, ang nabantay mo basig sa karatos. Bay, sa taas. Tuwa ng itlog. Ba? Sige na, tuwa. Ano puti ka nang nayanay do ka ba dyan na siligaway? Ano Ano po dyan do ka buk mag-away Sila sila. ba mo naman? Kay ang isa ka baji, diyan ipadlakan na maginadyo padlakit eh. Kay diyan naikuan dito tarbe lang ka. Ha, mo gali nagipadla kay simba ko kwanto simba ko na mga mag-aso-aso ba para magmin. Mo lang ginan. Hanja, hanja sa padlak. Turning man si naga maglalis. Ito ni may napadlak. Di agisa karang saong ibin. Kaya harapan nang iparinod eh. Hawag sila diya. Wajud na sila kay pa. Ha? Wajud na sila kay nakalibir na po. Wa sila magamit og suga. Hindi na. Wa, to kasi daan na adyo laki. Na na. Good na. Tingnan nung gibira na makarati, tingnan nung sigong sakit eh. Pati na. Sa may ginis doktor te. Ginis doktor. Wala problema yung ipon. Agam. Wa na rin ang gams. Wa di man makita sa gams. Wow. Pero mahal na bitaw ni. Ha? Pa MRI na bitaw ni Hindi siguro. sa may result. Kuanda ni. Dental procedure. MRI. MRI na kapila na i-x-ray na may information na itong vlog karon nga ipa ultrasound or di gali pa x-ray man ako na natanan ultrasound dai wa MRI jud kay lagi Lagi. yung gitan Sa may appendix eh. wala lagi findings Nalay dental procedure nga gibuhat ko no. katong operasyon siguro Kato, nakahibaw ba sila ang nerve sa sod. masig ang kuan ba sing ang nerve na Ang nerve ang naigo. Ah, kasi sa may kwan. Lali kay Kung sa din na. Worship generation nun eh. Dabi patan. Abi ko na pag yung clubs. Nakman na dito. Nas balin siya ang clubs. Patan. Pag-ingon mo na naman miss kong suda. Ang sige ko. Ati mi, Kung pakidi. ati mi nagukos inang bata di nang balik ati mi. Di itong balik ko. Ano mo? Ati mi. Lain sa bata mo ano din eh. Tanong mo, lain magnaw. Imo na sa awayon. Hindi, hindi sa parihara. Ang ganda di sa ako, may parihara. Kay parihara Ayun, sa no? siya na. Mao ginagaya. Imo lagi imo lagi kung gi. kato sa nay kaluha kato ni ani dari Patan. Ang panganay, katong pares ni Aliana. Hindi, pag-ingon pang ayuli, yung panda mo nag-isa, nanaga naman. Nanaga na ba kay puli-pulihan tag-isa? dali Kaya medyo may tapunog na, kaya ka nang ubakon ko, mamayang subuonog ka ng nakuwas man o kung pa. Asa man to gilita? Ha? Asa man to? ato kwarto Nagtumas pa, wala ka na. diyan ja Nanagan man. Sikot. Pag yun pang gihato nag-isa, nanagan na, nanago. Dit sila. Nagkuhan man sila. Bata pero bilang mo ano. Nga naman ang hilin. Ati mi makwalik pali sa Kami kami Hindi ko kasturyan na. Patan. So ba na katong tilapia day? Kasi. Ato ra tama na ako kay datong sa andag to. May chicken dito kasi. Tay chicken day tilapia. Muto pa ko. Ay nanan. Muto pa ko patan. Kaya dyan maglaway ko kay di ang kubuli na to. Muto pa ko Kubuli patan. na kubuli tilapia day. Hala ka diha. Yan sama na. Nagkuhan ko na Sambar. Oh, nailang to eh. sama dami Katong isda. Kasiro pangita siro ka. Hindi ko na di na nahilakang pulin. Sila kang pulin na na. Uy, harap dakuan na uy. Halag na oh. Wala mas kuan. Uy. Guys, ati mang ngalitan dakuan na ah. Uy. Ano ba sa budo kakibita sa mat? Hala, ginuho ko. Hala, day. Ang tambag ka. Day. Nawa. Day, kapitang pulin. Arabitan ng kuhan, Abito, tamo ka oy. Hoy, maguros na kasi kang linting ka. Ay, nagkasit. Mura nagnaw sa isang inahan, day. Mura nagkasit.
Kikoy! Ada ka, mamras ka. Kiki. Mario nga ko ang tinanong. Ha? Kada ka may tagidya. Badlungag na yung makuan, manguha. Ang haman din sila. Di din wa dyan yung dagani. Kaya naman di. Kahit saan man. Okay. Anang bunga. Malagi. Way taong mutanaw. May bunga po. Auto na day. Mo lagi. Wa dyan na sa kadag ko. Kaya dagan lagi manguha. Di po di mo ingnan nga. Oy, na sa TV nag... Kuyo di ay. Di day mo ba ito? Sidya. Dito. Ayun sa man siya. Alita na dito. Diyan na. Huwag mo na. Jinya. Din yan na. Ang basabog. Okay, so. Kasi laging mahibaw anak. Ay, Di extend na itabo. itong batan ba? Kaulan kakain. Kana. Kay agsin, anhan na pwede patong-patong. Ano ba itong nagmakain? Oo, takak to bright jud. Hindi makasingaw. Naman siguro sa mga gamit ana tano. May mga kuan. Ka ano na kung hiyo ba? Minga po siyo. Mama tehong tuguon. No. Mari dali. Tano dali. Tawagon sawa naman. Para man. Na di. Wala pa sa kamera. Na. Sa lumot mo guys. Among. Ano haba kamera?